Duha ka low pressure area nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility ang ginamonitor karon sa Pag-asa. Samtang pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og mga pag-ulan tungod sa epekto sa easterlies. Ani report ni John D. Esteban. Adlaw sa Pasko nakasinati og kusog nga pag-ulan ang dakong bahin sa Kidapawan City. Hinuon walay natalang pagbaha o landslide sa lugar. Pipila usab ka lugar sa Cotabato nakasinati og zero visibility tungod sa kakusog sa ulan. Natumba ang punuan sa kahoy sa karsada sa Barangay Kinilis, Pulumulok, South Cotabato, Sabado sa buntag. Nalukat ang ugat sa punuan sa kahoy human sa walay puas nga pag-ulan sa lugar. Wala hinoy nasamdan sa insidente ug gitanggal gilayon sa disaster teams ang kahoy. Duha ka low pressure area ang anaa karon sa PAR. Ang usa anaa sa 90 kilometers east sa Baler Aurora ug ang ikaduha 235 kilometers northwest sa Puerto Princesa City sa Palawan. Wala may direktang epekto sa LPA sa Mindanao apan makasinati gihapon og localized thunderstorm sa isla tungod sa easterlies. Intensity sa ulan no, light to moderate to at times heavy nga pag-ulan. I am ready kanunay sa posibleng mga pagbaha o landslide. Samtang pipila usab ka lugar sa Northern Mindanao makasinati gahapon og mga pag-ulan. Dinhi sa atua sa Mindanao, dili kita directly affected sa kaning duha ka low pressure areas. Apan gina-enhance or ginapakusog niini ang atuang easterlies or ang init nga hangin nga nagagikan sa dagat Pasipiko nga mao'y nakaapekto karon sa atua dinhi sa Mindanao. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.